Guys, niyami karon sa Barangay Gaas. Magkon kahit kando kanila. Latay naman ng kahoy nga kanang kuan guys. Ayo itabig-tabig pre. Gwapo ni pag sige na pre, gubat-gubat ba. Kuyawa ani gud. Latay man ning kuan guys, latay man ning kahoy nga kanang Hanging bridge. ha? Hanging bridge siya? Yeah. Man ni diri kay na ay hangin unya na ay breed. Andog ka gud ani pre. Hangin breed. Okay na pre. Ay tabon. Hanging bridge we guys. Hanging bridge. Oh. Latay man ni guys. Nare ang grupo sa Trismata ko, amo ni artista ni Ali Mukay ra. Yeah. Right. Dayawa ni. Hadlok ka ni ay. Ako makumpare guys kay ignorante sa na. Yeah. Lantayan ni ko. Yeah. Tawag ko hanging bridge. Hadlok ka ni guys. Latay man ning aning Init man terigas pero gitugnaw ko. latay man ning mutay tayog ba? Lawom ra ba kay ubos guys? Lawom kayong lawom kay diri oh. Yeah. Are may diri mag-shooting guys. Mga ignorante na ko. Yeah. May guys sila papel guys nga pag ignorante. Nami ro tunga-tunga. Dali ba? Ay hunong ba dali. Tagap ni. Yeah. Buang guys, buang. Dali pre, matagag ta pre. Yeah. Pre, kuha ako dre pre, kuro ko kung tuhod pre. Yeah. Yeah. Kuha ako dre pre. Ang usa guys, si Tutong Tugso guys, kuha ano si Tutong Tugso guys, nagkuhan guys oh. Nagkupot PC guys. Pati hadlukan na guys oh. Tutong Tugsok. Pagpugit ya guys. Abi ni magtawo guys, dili na yung goy ha. Ilang gitrabaho dito, brad yung ani di kapon kami mga kabaya. Asa. Dito pa kung naibak ko ba? Guys, ari mi mag-shooting guys sa Kuan Tres Buhaka guys. Asa man pre? Ari mi guys sa Tabang. si Tutong Tugso guys, nagpasangit-sangit ka. Tabang. Sa kanang kuan. Sangit yung itlog pinakuha. Wow, grabe view guys oh. Safe ang among cameraman nagkuha ng itag ginang area. Mag-shooting mi karon sa tong use. Muna sa view ni guys sa Bad Island in the Sky. Muna sa view sa Island in the Sky guys. Lagi talot lagi pre, ato lagi. Mana talot na. Muna view diri sa Gaas. Okay. No, di amin sa Barangay Gaas karon guys oh. Oh, nahuman na miglatay atong hadlok kay nga pisi. Nya hadlok kay nga taytayan. Kaya karon mo ni siya mga cottage. Mo ni siya view diri sa Island in the Sky sa Barangay Gaas. Oh, magbayad na ka sa entrance guys og entrance og 55 pesos. Oh, makita na nimo ang mga view nila diri guys. Muna ilang mga view diri guys. Nara guys, swimming pool ya pre. Pwede din maligo diri na. Na sila swimming pool diri guys pod. Pero mugdugang din kag bayad tingali kung maligo ka. Wag agi kaning kabulakan o Tutong Tugsok nagdagan-dagan. Mag-shooting mi diri ron guys sa amo ang kuan. Katong used product beef. Pwede guro maligo diri pre. Pasre wala pa nila makuha na. Ko libre ra hugo na. Oh ngano? Kasi Tutong Tugsok oh, nahibong siya. Nahibong siya ng ano nung buanga kuno ning mga tanuma nga kuno dito tan-aw. Nagbong.
Hari mi diri mag-shooting guys sa mingaw-mingaw nga lugar. Oh, ana. Nana mi diri. Nya palihog jam og subscribe ha. Ang katong pagka-subscribe, subscribe palihog sa akong channel. Ali mo ko'y Tris Buakak ug man sa akong main channel nga Janwa Mix TV. Aron updated mo karon sa amo ang video. Pislita pod ang bell icon. Naslay swimming pool diri guys. Mga guys. Ato sila tala. Tingnan tala. Swimming pool nila gamay. Pero ang kuan ni sauna pre, kaso juga di sauna dugay na. Ang kinili padiditanan lagi ikan to babaw. Asa? Bus ko ba na ari ka hug ari. Lumayan mo lapos rin. Nya sa sakyan pre. Padidit gani ka. Padidit. Sige Sige. Nya unsa may sakyan? Padidet. Imo lobot. Dalagit na pre. Padidit. Padidet. Batang Up. ginya. Padidet. Piyo or Balamban no. Balamban. Sakay kag Balamban. Ang ilang serbato kay tutut. Abos dabot do sa dalagit padidet. Nasunog ito na balay. Ingon Bisaya, nasunog ka malay. Ingon na tatantaga dalagit. Hala kalayo kay sebelum balong mo. Kalayo sa balong mo. Sige ban pre. Mo na mong sitingon ron guys ini. Beef product. Makita pre. Dili sa dako guys, pwede mo mapalit ani mo order mo sa Tris Buakak din ni siya nga dako nga beef. Ang kini siya nga beef lahi ni siya klase bag-o ni siya style binatan-on bang ginagmay. Gamay ra siya dili kanang singa na pre. Kanang hansit kayo, hansit. But beef pad. Oh, beef pad. Beef. Gamay ra siya guys, no mo ni siya gipadaron sa mo ang sponsor sa used product. Ya, gusto ka mga guys nga mo tubil ani kini siya mao ni itubil nimo. Kusog ini mo aso. A few moments later. Ako sang gihatag og pabor si pare Tutong Tugsok kay miana jud siya nako nga pre. Dadako sa akong lugar nga natawhan kay dugay na kuno siya nga nakita siya igsuon ba nya. Dugay man siya nagpuyo og Mindanao guys, sa tinuod lang Mindanao jud siya asa to dapit Mindanao nya pre. Lilingayon. Ngayon Balinsya Bukidnon. O nya, niana siya diri guys kay ako may magsiglaag diri sa barangay gas. Wala pa kuno ni develop sa una. Nya wala pa ni karsada. Tinuod na? Nagtuyo siya diri. Tinuod na? Karon pa gyud kabalik siya pila na katuig pre, wala kakabalik diri pre. Mga 49 anyos. 49 anyos. Karon guys, excited jud siya makita sa igsoon. Arta ba pre na diri mo igsoon pre. Gimingaw na kay ko sa kong igsoon. Mga guys, salamat you guys. Arta diri agi pre. Pantolex mga guys, di yun mabot yun ko diri. Di pagmita nila mga guys. Karon magkita na gid mi sa kong igsoon mga guys. Okay karon guys, ako na ipakita ni Tutong Tugsok ang igsoon kay dugay na jud kay siyang gimingan. Jesus, pre, salamat pre. pintahan kayo Pre, pre. pamina sa pre. Welcome pre, sugata sa masipang pakpak ang imong igsoon pre, dra pre. Amay ko igsoon pre. Dra pre. Goy. Goy. Goy, okay. Oy, mo chopok mo pre. Goy. Mauni ko igsoon di ay. Balik ko din na oy. Gusto ko. Balik ko. Pre, asa ka pre? Nakakita no kasi imong igsoon. Zuko. Ako igsoon. Asa kay? Asa kay? Nakita na si may songgoy. Kita na. Dra igsoon Tutong Tugsok kay so. Laptop mo si Tutong Tugsok non? Buta-buta lang si gamay no. Ha? Buta-buta si gamay ba no? Pre, asa ka pre? Buwang na pre. Ha? Giwang. Okay, daghang salamat guys. Naubos si para Tutong Tugsok kay dako na kuno kay kasaban ang iyang igsoon. Okay, daghang salamat. Okay. Mao to siya guys, ang igsoon ni Tutong Tugsok kita. Hinlakaw ng luod. Okay. Daghang salamat sa pag-view niyo. Hinaot nga kamo magmalipayon sa amo ang mga natakan nga lugar og enjoy lang mo sa inyong pong pagtan-aw. Okay, salamat. Okay mo dito today siya guys ang lugar nga among giadtuan no sa Barangay Gas nya. Shout out sa day ko sa Balahada from Jibal Bacoor, Galvez Gym, Ryan Misamis Oriental, Vivon Soli Vlogs, Riyadh KSA, Ambil Bungao sa Jeddah, Alfred Pacquiao, Pur Jokir TV, og Lasala Family og diha pud sa Syakun, Zamboanga del Norte, Lasala Family gihapon nya from Idol Mikey Lasala og Siljan CJ og sa ihang
hinigugma. Unya, daghang salamat nya padayon mo mag-subscribe sa akong channel ali mo koy Trace Buhakak ug hinaot ninyo ang pislito ng bell icon aron updated mo kanunay sa akong mga bidyong i-upload. Okay, daghang salamat.